RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbog duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Sam o sa ka-teenager. Itago na lang sad ang akong kumpletong address. Punto personal o behavioral kining akong suliran. Nag-agi manggod ko og abuso o bullying sa ako mismong iyaan. Unya, lain ang reaksyon nako. Aron ni sabtan, sugdon ko kung nganong naabot ko sa poder sa akong iyaan. Ingon ini ang mga panghitabo. Sam, naghiskot detos tiya ni mo Ellen ay kung ganahan ba kuno kang mo eskwela. Oh, ganahan ka ay kumaoy. Naundang lang gani ko kay dili na ko nimo kayang paeskwelahon. O kung pa eskwelahon kang tiya ni mo, uyon ra ka? Oh, kaayo maoy. Kung mauna, andamang imong mga gamit, mga sinina, kay ato nakapuyo sabay sa imong iyaan. Oh, ha? Ato na ko puyo sa ila? Oh, mao ni ang imong kwarto, Sam. Og tupad lang ini ang akong kwarto. Aron kun may gikinahanglan ko, naa kadayon. O, tiya. Mao'y akong tuyo nga ani ka sa akong bahay aron may kauban ko. Kay paita na gyud ining nag-inusara ta. Wa tay ka istorya-istorya, wa tay masugo. Og naibaw ka nas imong mga trabaho unon dinis bahay, ha? O, tiya. Kanang mga kortina di ay sa bintana o kanang sa may sala. Labiho niya na. Kay dugay na gyud kay nang wa malabhi. Kay namatay masabgutong akong suking labandera. Oh. Naladali. Tudloan ti kaunsos pagtangtang sa mga kortina aron imo nang malabhan. Kana. Maunay labhi rong adlaw, ha? Oh. Di na nimo madaog labas may CR. Adto gyud ka mang laba na sa luyo. Kay dagko kayo ng mga kurtina, ha? Ha, sige na. Oo, tiya.
tiya, uy. Tagas pagid kayo. Maglisod ko og puga. Ug nakakita man unta kog washing machine pan ipakamot mong tiya sa paglaba, uy. Uy, sigurado gyud pamaulan gyud ko ini ni kauman. Nana, nahihay ko na mga dagkong kurtina. Ay, kita sa akong kamot og lawas, uy. Sa akong bukton. Pamaulan gid ko diini ba? Manakaglabas mga kortina, Sam. Oo, tiya. Dali, sunda ko sa akong kwarto kay magpamasahe ko. Lo, magpamasahe si tiya na ako. Kaya pa ka sa akong kusog. Sam! Aba, tiya, nana. Kusga, uy! Kahinday sa nimong hilot. Mura raman nag-imong gihapuhap. Dili manggod ko makamaumuhilot, tiya. Hilot ba? Kanang ingon ana. Baka na. Bebe. Okay. Ang bining kamot ni mo. Agay, Ana. Agay! Kisagpa ko ni mo, tiya. Gaya-iya ka lang. Mao di ay nga way mulungtan nga kauban ni tiya sa iyang bahay kay lisod gyud sabton ang iyang batasan ug manapat bisag way igong hinungdan basta masuko na siya. Giantos nako kay aron lang ko makaeskwela. Apan mo ni sobra naman siya sa kadugayan kay gipanabi naman ko niya sa mga silingan. Gibutang-butangan ko niya og sa unya. Nakantos ka des ilang bruhang Ellen, no? Unsa? Yads na isampit na ako. Og dugay naming silingan na ng imong iyaan. Og wagyoy milungtad diha nga katabang day. Oh, kay ngano di ayads? Sus! Maldita na nga was lugar, oy. Kapila na may magkainkwentro, ana. Pero digid ko magpapiri ana niya. Kay mag-anad man din na siya dili suklan. Mugara man. Maong kung magminaldita na siya ay sukli. Ha? Nay, sultianta na lang kas gipanabi niya has mga silingan bahin ni Muday. Oh. Tapulan ko no kay ka. Unsa yads? Ingon niya ay, naya kong mag-umangkon nga nas amo. Murajog, senyorita. Di ta kasugo. Nga unta, gigastuhan man unta na akos pag-eskwela. Nag-usik lang kos kwarta ng bayhana. Unsa? Magdali ko. Basig masuko na sad si tiya nga nadugay kog pauli. Si tiya man ang naa sa may tindahan nga akong malabyan. Si tiya, gyud. Sos, kadang akong pag-umangkon nga nas amo. Ha, gigastuhan pa na ako sa pag-eskwela. Gikawatan pa kong kwarta. Hala! Oh, diyan mo pag-umangkon ay. Bao ni kawatan ng Ellen? Oo, mauna siya. Kawatan ang dako, way pulos. Tiya! Tiya, wamang ko'y gikawat nga kwarta. Usiwa? Ngalawadaan man kong kwarta. Unya, kisa man din nagkuha nga kita man ang naso sa kabay. Oy, sayang. Gwapa og seksi unta. Kawatan lang. Di ba mga parts? Dili! Dili na tinuod! Usay dili tinuod. Kawatan ka na, bakakon ka pa. Mga kaliwat masiguro mo buang si mong inahanoy. Tiya! Gikan adto, lain ang akong pagtanaw sa akong iyaan.
Pulos na kalagot ang akong bation niya ug nagplano ko sa pagbaos. Dili na sad ko ganahan nga mogawas-gawas sa bay ug maglikay na ko sa mga tao. Kaya nga akong pagtuo nga basin ang tanan ng tao nga nasultihan og bakak ni tiya bahin ako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa ako nahibawaan, way mulungtad nga katabang o bisan kauban sa akong iyaan sa iyang bay, tungod sa iyang kamaldita, ug maayong muhimo-himo og istorya. Unsa man ning klasiha ang iyang kinaiya nga kusog man manaot? Ikaduhang pangutana, unsa man ako sa pagdil o pagda sa mga kinaiya nga sama sa akong iyaan? Kay ingon og dili naman ko makaantos. Mapahawa na lang ka ko. Pero ganahan manggod ko nga makatiwas ko sa akong pag-eskwela. Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko niya atubangan sa daghang mga tao nga nangawat ko no kog kwarta niya bisagwa. Og sukad adto, di na nagyud ko gunahan mo gawa sa bahay ug magpakita sa mga tao. Unsaon man ako nga babalik ang akong self-confidence, kay usahay makahuna-una lang ko sa paghikog tungod sa kauwaw. Ikaw patog katapusang pangutana. Usahay, moabot sa akong una-una ang manimaos na lang ko sa gibuhat sa akong iyaan, sa iyang pagguba sa akong reputasyon. Lain ng dagan sa akong una-una, ug murag may mudiktar na ako nga patyon ko ang akong iyaan. Naunsa na di ay ko? Delikado ba nga kung mayawaan ko, mabuhat ko ning dautan kong plano nga to sa akong iyaan? Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sam. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological problem, o mga drug-related problem, kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor nga nag-specialize og psychiatry, no? Dok, unsa man ang psychiatrist do? Para na sa mga buang. Doktor kas mga buang, dok. Na ako mga buang nga pasyente, na sa ko mga buang-buang nga pasyente na sa mga hapit na buang-buang, no? Daw, kining psychiatry is a very broad field specialty, and I'm catering to behaviors of the people, no? All psychotic patients are mental patients, but not all mental patients are psychotic, no? Daghan niya nga may mga coast guard, ako may mga neuro niya na, bumbero, maestra, mga security guard, atong abroad, pertin daghanan ning ako mga pasyente nga dili buang, no? Dili part of the requirement to prepare whatever purpose it may serve legally, ha? Sa akong mga pang-issue ng mga medical certificate. Okay? So, ang ato magtatampo ko ng lawa, si Sam, 17 years old, taga Surigao City. No? So, I smile a day keeps the pain away. Bahala lang na. Why so na itong pitaka? Ismail lang yun. Pitaka, kahinagbok kag tao nga nagbugot, purbidang paita. Mas mayo lang mo Ismail, bahala na ng problema. O white taong may problema. Kitang tanan na yung problema. Bahala na yung problema. Ismail lang yapon. O dili mo bahos o Ismail lang yung Ismail lang. Sunod yung tagbo. Ayaw lang pong tanawa siya. Bati asan ng mo Ismail ka, niya muragwa, didma, why nung ta respond. Isod mo, do not force yourself to somebody who doesn't reciprocate your affection. Ug one way ticket ra, ayaw na niya na, no? So, ang kining problema ni Sam, nga taga Surigao City, personal o behavioral, ako ning linya, kaya to isdugo, ha? So, pero, sa inyong nabati din sa itong programa sa aking akong suliran, naghahanan man din yung mga problema din, mga psychiatric problem, medical man. May morga po ni, medical doctor man ko, no? So, psychiatric, rather personal, behavioral ang problema ni Sam. Victim siya sa pag-abuso o bullying sa iyang auntie. Dito lagi siya nagpuyo siyang auntie for some reasons, kaya para gudin taon po siya magkapadayon siyang pag-eskwela. So, naunsa ba nga, kuan man siya, kining-bugbog siya to. Ang iyang auntie, manaot niya. Ay mo dugay nga helper sa ilang balay sa iyang auntie, kay, lagi na, magsigig yaw-yaw. Pait ra bagyo, ginipasanginlan bitaw nimo ang imo mga kaubas balay, ng himo og hawat, unsa naman dihang mga pinunta dili acceptable nga mga kuan, wa kay basis. That is a form of abuse, ha?
Mao nang giingon ako sa makadaghan mga you praise in public, you reprimand in private. Meaning to say, og na kay kasab-an, mahimo ba og imong pasudlon sa imong room nga kamurang duha? Og na kay daygon nga tao, isibya sa tibok kalibutan na maayo ni si Sam, pero si Sam gani na gibuhat dautan, pasudla sa imong room, adto rek yayawi si Sam kung sa may iyang gibuhat nga dautan. Nya kana kunong mistake kuno, kung you commit the same mistake the second time around, di na siya mistake, tinuyuan na. So, tungod lagi sa kinaiya siya ang auntie, dili na kuno siya kaantos sa puyo, uban siya ang auntie, mupahawa na lang kuno siya. Pero ang problema po, kay mo lagi na, he is not financially able to support his schooling. So you have to weigh the rest against the benefit ani Sam, no? Kay istorya lang yung auntie. Ang tinarong nga istorya ng auntie, ay lumpugugan na kay baya ko, nag-sergasyo, baya ko nimo. Gusto man kayo, pag sigihan na lang ko nimo kasaba, bisag ko gibuhat ko. Pero na kay gibuhat nga, dili maayo. Munigiingon ako sa mong drama sa una sa anino ni Kain. Ang tunglo magalkamang diha kanimo, mubalik diha kanimo, og kini imong batukan og magpabilin sa mong unahon hangtod sa imong kamatayon. Sumao na nga, wala kay gibuhat nga dautan, lang antay lupog yung nanantay. Di ba pud maayo pud nga sigihan lang ko nimo kanang kasaba bisag wa ko gibuhat nga dautan. Sultihi gud. Og di sa maminaw da, maybe that's the time nga mo kuan ka, mo pahawa ka da sa inyo og this is a major decision in your life kay ang kwarta mong god, although di good tanan problema masulbad sa kwarta, pero labi na ikaw na eskwela pa, importante magdupog kayo kung how can you continue your schooling kung wag kay financial nga support, mailag makakuha kag scholarship for whatever reason nga mahimo kang scholar, hopefully, no? Diya sa Surigao. Pakawawan kaniya in front of other people, nangawat, adila na siya maayo, no? That's unacceptable na. Morally and legally unacceptable na pakawawan ka. Namudaw ng imong confidence, di na inong kamu gawas na sa inyo, kay maulaw ka sa inyong nga silingan nga nakabati nga, ang imong auntie, gipakawawan ka nga, nangawat ka, lisod na siya kayo. Dili na siya normal. Pwede ba mong auntie may akong tagaag tambal? I think siya may saktong tagaan ako naatay mga psychotropic medication nga di na siya mag-ingon ani yang kinaiya. Kay mga suicidal thoughts, tungod kay na-depress ka, sa gibuhat sa nung auntie nimo, bata pa man kakayo, Sam, 17 years old pa ka. Ako ikasulti, life is too short, do not make it shorter by committing suicide. Suicide is an introverted murder. This is against the law of man and God. Ayaw na gid nang dili na makasulbad ang pag-suicide sa mga problema, ha? Nya kung manimalos ka sa imong auntie, di si kayo. Well, sayon lagi kayo pag-ingon nato nga, you love your enemies, bayon ka og pan, baslisan og pan. Ang uban lagi, bayon kog pan dok, abasan na kog pan pero ako isuod sa garapon para mo buak ng ulo ana niya. Ano mo di po tingali, no? Kay ug imong magpalabi kasi mong unahuna kay naglagot kasi mong auntie, basig tayo mo kag dautan ngadto niya. Lisod na kayo. Lisod na kayo. Kay mga legal problem. So, in order to control your anger, I think you need to take something. Konsulta ka ng psychiatrist diya sa Surigao, no? Ay mga psychiatrist diya, no? Yeah, or any doctor. Hindi naman. Maingon bitaw na nga mga ubang doktor nga. Kanang, di may kahibaw niya, ay forbida. Kitang tarang doktor nga, agimantag psychiatry. Para ako, doktor rin ba, psychiatrist man ko, pero pwede man ko mutambal og mga medical problems. Sagunsa. Pwede mo gani ko mo-assist og panganak. Nabi ito tayo kausa, nga nanawag na ko. Dok, mo na kay di amin diri sa layo kayong lugar. Kasi may doktor dahil ko nga, istorya ko na ko bi. Dili ba, nagklase man taan yung psychiatry sa kuwan? Kaya ako, doktor ni obra maestro ko. Sige, until now, nagsige pa kong klase. University of Cebu, School of Medicine, sa Gulyas, kuwan ko, classroom teacher ko. Ngayon ko sa akong kalagot ba, ko purbida nga nung ipapasar tamang. Kaya nga di, wa man usod mong utok ng pagtambal, mo na yung problema, ha? Mga estudyante ng uban mga doktor. Visayas, Mindanao, mga imported ng mga estudyante uban. Mga Amerikano, Hapon, kasagaran, mga Indian, mga taga Nepal, mga imanana, no? So, akong balikon, ini doktor sa Surigao, maduulan nimo para nga makontrol nimo ang emosyon, kaya basi mapatay nimo na imong tiya.
At tugid ka magbakasyon, dugay-dugay sa prisuhan. Dili maayo. Alright, yun nakasabot ka sa kung explica ni mo Sam, diya sa Surigao City, Marajao, Carajao. Maura po na akong nibalan. Once again, ako si Dr. Rene Obra, maayong adlaw all over the world, no? Itong mga suking tigpaminaw. O from all of us, sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Daghang salamat o maayong